Mandawi City Hall ang nangayong kooperasyon sa kabaranggayan sa implementasyon sa mga bus service isip public transport sa gayon nga moos-os na ngadto sa quarantine status ang dakbayan na sulod semana sa pagpatuman na unya kini sa General Community Quarantine og ingon man usab sa modified enhanced community quarantine ang estado sa syudad. Mas maayong huwaton ang abiso gikan sa Interagency Task Force. Adunay live report si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, preparado na ang dakbayan sa Mandawi sa pag-downgrade na sa community quarantine status sugod karong Lunes. Mandawi, Lapu-Lapu, probinsya. Nakigtigom si Mayor Jonas Cortez sa mga barangay kapitan sa dakbayan aron ipresentar ang mga lakang sa higayon nga ma-downgrade na ang quarantine status sa Mandawi. Usa sa gituki ang pag-establisar sa mga bus service. Gipahibaw ang mga kapitan sa mga rota ug sa mga bus stops. Mamahimo na unyang public transport sa taga Mandawi ang mga bus sugod karong Lunes. Ang sa LTFRB, discuss ni Marlo, every 1 kilometer ang bus stop. Pero ni Hanyo po nga, 500 na ato suwayan. Every 500 meters. Kay tunga na po na sa kilometro. Kay sa Interagency Task Force Resolution sa miaging gabi, gimando ang pagpaubos sa GCQ o General Community Quarantine sa Mandawi sugod Hunyo 1. Apan sa meeting kagabi ni Presidente Rodrigo Duterte sa gabinete, wala malakip ang syudad sa GCQ. Maong mitumaw ang pangutana kung modified GCQ ba ang mamahimong status sa dakbayan. Matud sa mayor, mas maayong paabuto na lang ang pamahayag sa IATF spokesperson kung unsa gyud ang status. Initially, nasayod ta nga GCQ kagahapon, but pagkagabi di pronouncement ang presidente, so we have to wait unsay gikon sa Malacañang order. Apan kun siya ang pangutanon, gusto si Cortez nga GCQ ang pangandaman. Inay sa mas ubos ni ini nga ang nga MGCQ. Og moagi patag GCQ mas bintaha kay og MGCQ ta murag luag-luag ra gyud. Ang akong fear ang second spike unya if we kuandayon mo kuanta sa atong lockdown, it's too early para nako. Samtang sa latest figures, Bob, sa dakbayan sa Mandawi, miabot na sa 238 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Apan mayoriya niini closed setting na himutang sa Mandawi City Jail. Bob. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.